Mga igsuon, mga anak sa Dios. Nahinumduman ako ang usa ka maestro kaniadto. Siyam sila nga magsuon o kay kabus man lagi nagkatibulaag sila. Giingon ko nga ang akong maestro nahimong usa ka debotong Katoliko. Apan nakuratan siya kay usa sa iyang mga igsuon ni balhin og tinuohan. Og sa sunod niini nga pagbisita kaniya, nikalit lang kini og pagpamuak sa mga imahe sa Birhen Maria ug sa mga santos didto sa ilang altar. Mao nga nagkabingkil sila. Nagkalamat ang ilang relasyon isip managsuon. Ang ako ang maestro nagpadayon sa iyang katolikong pagtuo. Karon unsa may nahitabo sa iyang igsuon nga nibalhin sa laing relihiyon. Sa kaadlaw ni ana nahibaw-an sa ako ang maestro nga ang iyang igsuon nagkasakit. Kay igsuon lagi, ikalimtan niya ang tanan nga lamat sa ilang relasyon ug iya kini nga gibisita kay naglubog naman kini sa banig. Iya kining giaghat nga moadto sa ospital. Apan nagdumili kini kay bawal man sa sekta sa iyang igsuon ang mutuo sa doktor o muadto sa ospital. Dili ilalim ang nasinati sa akong maestro. Gitabangan siya hingilin sa mga miyembro sa tinuuhan sa iyang manghod. Nagkatinubagay gayud siya og ang ministro sa sektang sa iyang manghod. Sa laktod nga pagkasulti, namatay ang iyang manghod. Wala kini nadala sa ospital. Apan kini ang dakong milagro. Sa katapusang gutlo sa iyang igsuon, mas gipili niini nga mubalik sa simbahang Katoliko. Didto siya namatay sa bukton sa pari kung diin siya katapusang nangumpisal isip pagbalik sa sabakan sa tinuod nga simbahan. Sa ebanghelyo karon si Jesus nakabantay nga bisan pa sa daghang mga milagro nga iyang gihimo, daghang mga tawo nga wala gihapon maghinulsol. Familiar, right? Ang mga lungsod nga gibubuan sa daghang grasya sama sa Corazin, sa Betsaida ug Capernaum, wala mo pakita og tinuod nga kabag-uhan sa ilang kinabuhi. Busa, gisaway sila ni Jesus og giingnan nga mas grabe pa ang ilang silot kaysa sa mga lungsod nga mga makasasala sama sa Tiro, sa Sidon ug Sodoma. Kini nga kasuko ni Jesus dili bunga sa kasuko nga walay hinungdan, apan bunga sa kasakit nga nagikan sa usa ka Ginoo nga nagmahal apan ipasipad-an. Unsay makutlo nato ining atong ebanghelyo karong adlaw? Unang punto, mausik lang ang Dios ng grasya kung dili ta magpakabana og mudawat sa iyang presensya. Sa ebanghelyo giingon ni Jesus mismo, "Woe to you Corazin, woe to you Bethsaida, for if the mighty works done in you had been done in Tyre and Sidon, they would have repented long ago." Matthew 11:21. Sa binisaya pa, pagkaluoy nimo Corazin, pagkaluoy nimo Bethsaida, kay kun ang mga katingalahan nga gihimo diha kaninyo, gihimo pa sa Tiro og sa Sidon, dugay naunta sila nga naghinulsol. Si Jesus nisaway sa mga lungsod nga wala nagpakabana bisan pa sa iyang presensya. Ang Tiro, ang Sidon, mga lungsod nga giisip nga dili relihiyoso. Apan giingnan ni Jesus nga mas bukas paunta sila sa paghinulsol kaysa sa mga lungsod nga gibubuan sa grasya. Ang grasya di ay walay pulos kung dili kini dawaton og tubagon. Ang dili pagtagad sa grasya, maghimo sa grasya nga mausik na lang hinuon. Kahinumdum mo sa una nga ingnan mo sa inyong mga lolo og lola nga dili magbilin og mumho sa inyong gikanan, kay bisan ang mumho grasya na sa Ginoo. Kung dili nimo kaunon, mausik ra ang grasya. Sa kinabuhi sad makita nato nga daghan sa atong mga kinabuhi ang gitandog na sa Ginoo. Pinaagi sa daghang mga milagro,
mga daghang chances nga kita makapakita og maayo. Apan usahay naadjud gihapon higayon nga dili ta magtagad sa mga inspirations diha sa atong palibot. Sama sa Chorazin ug Bethsaida. Bisan sige lang tagpaminaw og salmot sa misa, pero kung walay tinuod nga kabaguhan sa kinabuhi, kawang lang ang grasya. Nahimo lang na kana ganing routine ang atong tanang butang, ug kung routine na lang, hinay-hinay na sab nga mapalong ang kalayo sa kaikag sa pagtuo. Kana ganing daghan tag rason nga dili na moadto sa simbahan aron mosalmot pasalamat sa Ginoo diha sa misa. Tas dili ta makahuna-huna nga dako di ay kayong grasya ang makasalmot sa misa. Kay naa po day tay mga kaigsuunan nga tungod sa ilang mga sakit dili na maka-appeal face to face sa misa. Tas kita nga naay kapasidad padugay-dugay o daghang rason aron mulikay-likay nga makasimba. Mausik lang ang Dios ng grasya kung dili ta magpakabana ug mudawat sa iyang presensya. Ikaduhang punto, ang naay mas daghang grasyang gidawat, ana usab mas dakong responsibilidad. Giingon ni Jesus diya sa atong ebanghelyo karon, "And you, Capernaum, will you be exalted to heaven? You will be brought down to Hades." Matthew 11:23. Ug ikaw, Capernaum, naghunahuna ka ba nga sakon ka hangtod sa langit? Dili. Itambog ka hinuon sa impyerno. Ang lungsod sa Capernaum mao ang sentro sa ministeryo ni Jesus. Didto siya nagtudlo, didto siya naghimo og pagpangayo ug nagtabang sa daghang mga tao. Apan bisan pa niini wala kini nakahatag og tinuod nga pagbag-o sa mga katawhan. Ang ilang walay pagpakabana sa grasya sa Ginoo nga gidulit na kanila og sila nagdumili, nahimo na lang pod nga maoy rason aron sila mahukman sa impyerno. Ang mas daghang grasya nga nadawat, mas dakong responsibilidad. Sama sa igsuon sa akong maestro sa istorya, bisan pa sa iyang paglikay sa simbahan, sa katapusan miduol gihapon siya sa Ginoo ug siya gidawat. Ang atong pagtuo ba niabot sa kabag-uhan sa kinabuhi. Ubasin mag last minute na lang ta. Ang naidakong grasyang gidawat ana usab mas dakong responsibilidad. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karon usa ka pahimangno nga ang grasya kung atong pasagdan mahimong tinubdan sa adakong kapildihan. Pero kung kini dawaton sa kasing-kasing nga mapasayloon, kini usab mahimong tinubdan sa kaluwasan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.